imbitasyon. Dako nga hagit atong atubangon, uban sa grasya sa Dios kaugalingon ang damo. Kini nga hagit alang sa tanan, gikan pa sa sabakan sa atong inahan. Gidapit ang mahimo nga balaan, alagad sa atong Dios, alagad sa simbahan. Ang tawag sa kabataan, hililungga sa sagrahitasan, mo'y hiyas pag-aampingan, gasatan sa tanag-atawhan. Ang tawag natong kabataan, higan sa atong amahan, tubagon pag-aampingan, aron mahimot ang mga balaan. Matag sa dinapit sa parasan, isip mga ngani sa kang Kristong simbahan. Kasa sa Dios ang ato nga pagtawag, tawag sa pagkabalaan, bokasyon sa tanan. Kini nga hagit alang sa tanan, gikan pa sa sabakan sa atong inahan.